Team Rama, wa mabalakas sa pagbalhin ni Consul Dave Tumulak sa BOPK. Mga opisyal sa Mandaue, mutapunas sa partidong PDP laban ni President Duterte. Mga nagnegosyo sa illegal nga drogas, nagunay og patay. May hapon Subo, Kabisayan. Ang Aksyon Bisaya makita karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug sa Cebu Kapatid YouTube. Nadakpan sa buy-bust operation sa PDEA ang igsuon sa usa sa mga sinaligan sa drug operation si Franz Sabalones kinsa misurrender na. Kini giaksyonan ni Nino Libona. Ang gila nga right hand ni Franz Sabalones mao ang katransaksyon sa mga sakop sa PDEA sa ilang gihimo nga buy-bust operation. Apan wala mo pakita sa ilang buyer si Jeffrey Kapalaran ug ang igsuon ini nga babae nga mitunol sa drugas ug midawat sa kwarta. Gisikop sa PDEA si Michelle Kapalaran Herona, 27 anyos ug iyang kauban nga si Jumar Fonseca, 32 anyos nga nagpuyo sa barangay Pulang Batudak, bayan sa Sugbo. Nakuha gikan kanilang 25 gramos nga shabu nga nagkantidad og 50,000 pesos, kwarta nga 3,000 pesos, cellphone ug ang 50,000 pesos nga buy-bust money. Si Fonseca ang miduol sa ahente sa PDEA aron pagsuta kung doon na ba kinidala nga kwarta alang sa ilang gikasabutan nga kantidad base sa ilang transaksyon bugti sa 25 gramos nga shabu. Humani ini masuta nga dunay dalang kwarta, gikuyugan ni Fonseca ang ahente sa PDEA paingon sa nahimutangan sa nagpaabot nga si Herona. Matud pa sa PDEA, si Jeffrey Kapalaran pinakadako nga drug pusher sa barangay Pulang Bato ug ang iyang igsuon nga si Michelle Herona ang iyang sinaligan. Dugang pa sa PDEA, si Jeffrey Kapalaran anaa sa ilang priority list ug ikalima kini sa ilang listahan sa mga drug personality sa tibuok probinsya sa Sugbo. Giila usab siya nga usa sa mga right hand ni Franz Sabalones kinsa misurrender kang PNP chief Ronald De La Rosa. Niuna og duol sa atong agent ang lalaki kani si Jomar. Nya pagkakita niya sa kwarta, moto ni duol sila sa multicab niya. Si Michelle ang itunol sa item. Apan si Herona mimakak nga iya ang nakuha nga shabu. Comment ako ano. Ikaw mo kung itunol yun, anak ma? Wala, no, dili ko involve anything. Gihimakak usab ni Fonseca ang pasangil ug iyang gitudlo ang iyang higala nga ginganlan og Jimboy nga maoy na maligya og shabu. Katong tuhan nga lag Jimboy mo ay naninda dili ako. Di mo nang magali man na ikaw na usasama. Ambot manong ibaligya mo niya. Alang sa Aksyon Bisaya, Nino Libuna, News 5. Mga pagpatay sa mga nalambigit sa gidili nga drogas binuhatan sa ilang mga kauban sa iligal nga negosyo. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Gibalog na karon sa Police Station 6 ang suspitsado sa pagpamusil kagabi dito sa Sitio Lawis, Barangay Pasil. Ang nadakpan sa kapulisan na ilang nga si Ronald Umpad, 19 anyos nga nagpuyo sa maong lugar. Ang iyang gipusil patay ilarosab nga silingan nga si Rogelio Pitalcorin. Bato ni Umpad, si Pitalcorin iyang gipusil patay gumikan kay iya kining kakompetensya isip runner sa gidadili nga drugas diha sa ilang barangay. Midugang si Umpad, wala siya makauyon nga gusto usab kupta ni Pitalcorin ang ilang sityo. Mahay na napatay man nimo? Mahay ba may katuog? Gamahay ka? Matod sa Regional Director sa Police Regional Office 7, nag-unay na og patay ang mga nalambigit sa illegal nga drugas. Matod ni Chief Superintendent Noli Talino, ang mga nahitabong patay sa Sugbo sa mga nalambigit sa ginadili nga drugas gihimo sa kauban usab nga mga drug personalities. Nagpapatunay na talagang sila mismo yung nagpapatayan, di ba? So mayroong isang kaso kagabi na yung bumaril doon sa victim na isang drug personality ay isang drug pusher din. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. 14 kapulis sa Central Visayas mi-graduate sa Instructor Development Course. Ang training gipahigayon sa United States Department of Justice nga gipanguluhan ni Edward Wibble, ang Technical Advisor for the Philippines. Ang training nagpalambo sa mga pulis hilabi sa ilang mga abilidad sa pag-imbestigar. Training course designed to further improve the capabilities in enhancing the teaching skills, Criminal Investigative Training Assistance Program or ICTAP.
Pakusgan pa sa kapulisan sa rehiyon ang ilang operasyon batok sa gidili nga drogas bisan usa ang Central Visayas sa mga nag-una sa kampanya batok sa gidili nga drogas sa nasod. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Dublihon pa ang pagpaningkamot sa kapulisan sa Rehiyon 7 ang ilang Operation Tokhang sa gihimong assessment sa performance sa kapulisan sa tibuok nasod. Nasuta nga ang Police Regional Office 7 ana sa usa sa mga nag-una sa tibuok nasod. Double time, triple time yung effort pa natin dito sa campaign natin against illegal drugs. Mato ni Chief Superintendent Noli Talinio, wala siya makontento nga naalang sila sa ika-5 pwesto sa pagpanakop sa illegal nga drugas. Parang nakukulangan pa rin ako. Gusto ko madagdagan pa yung ating accomplishment. So, parang kulang pa. Gimanduan ni Talinio ang tanan nga Chief of Police, City Directors o Provincial Directors nga kinahanglan pakusgan pa nila ang ilang pagukod sa ginadili nga drugas. Binububog natin sa follow-up itong mga Provincial Directors and City Directors and even yung mga Chiefs of Police to yun nga, double time, triple time yung effort natin. Gibahara ni Talinio ang kapulsan sa Rehiyon 7 nga taktakon sa ilang katungdanan ang mapakyas sa pagkapot sa katuyuan batok sa ginadili nga drugas. Ang pag-neutralize sa mga drug personalities may usa sa gitahas ni Talinio. Matud niya, dili sila kinahanglan mupatay aron lang mulampos. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Pangulo sa Team Rama, partido pa naghiusa, wala mabalaka sa pagbiya sa ilang kauban sa partido tungod kay anaa pa nila ang mayoriya sa konseho sa dakbayan sa Sugbo. Mga kauban sa partido dili mo tuo sa gipagawas nga hinungdan sa pagbiya sa ilang pundok. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Well, mangayo gani kog pasaylo sa ato ang mayor, no, former Mayor Mike Rama. Kay kalit kini kay ako desisyon. Wa mabalaka ang Pangulo sa Team Rama, partido panaghiusa sa pagbiya sa usa sa ilang mga kauban sa partido. Matod ni kanhi Mayor Michael Rama, anaa pa kanila ang majority sa konseho sa dakbayan sa Sugbo. It's always the majority is still with us, and we are still very much one to serve the people of the city of Sugbo. Si Rama niingon nga dili desisyon sa partido nga pabiyaon si Tumulak ug iha kining kaugalingon nga desisyon. Dili mo tuo ang mga sakop sa Team Rama sa gipasalig ni Tumulak nga magpabilin kini independente ug dili mo tapon sa BOP kini Mayor Tomas Osmeña. In the first place, wadyo ko magdahom nga iyan ang himon. Pero gihilasan lang ko sa iyang statement. Ang ipagawas yung statement, kamurag nilabas kami na nagibasol sa iya pag independent kunuhay. Kanang termino nga independent, abuse na nga termino. Mingon kang independent, di mo mutuo nga mingon siya nga independent siya, kaya nagkikita ko siya ni Margot. I disagree with the decision sa katong statement ni Dave, Consiel Dave, na nahimo ko naming gubot ko namin das konseho, kunya nahimo ko naming babag sa mga proyekto das konseho. Para nako, in fact, there are resolutions, mga ordinances nga anmong gisuportahan. Usa niya ang katong pagplano nga bayaran ng SRP, no? We are 101 supportive sa mga ordinance nga among bayaran ng kinatibukan para ang total nga amount ba nga loan para wala na tayo utang, para di na ta magbago ang syudad sa 500 million nga interest. Kunya, aside from that, I am also conducting investigations nga papadali sa ng Cebu City Medical Center kay si Dave being the chairman sa SSMC. Gusto gid na mo nga madali ang paghuman sa SSMC. Si Tumulak mipadayag nga namasin lang siya ngang iyang gihimo makatabang pinaagi sa pagpaabot sa iyang tingog ngadto sa mayor. Tulo na kabuwan. Murag dili na sad kayo makiangayon nga kanunay lang tang magsige gubot kabahin sa politika. Maunay akong gikahadlukan nga magpabilin kana ang kasamok. So kining ako ang paggawas. Siya ro naman sa dili sila maminaw na to nga atong ipatigbabaw ang welfare sa kadaghanan. Dili ang personal nga interes o bakaha partido nga interes. So akong ipaabot ang mensahe na para sa kaayuhan sa katawhan ang atong tagaang prioridad. Sorry kay Dave, respeto ko nimo, pero gihilasan ko sa imong gihimo. May tagwala nimo to, may pag naghilom na lang ka, hindi ko naka-independent period. Sigurado uban nila ni Konsyal James Cuenco ug Hans Abilia
Mo'y naapil sa hugon-hugon nga mutapon sa BOPK. Apan gipasalig ni Guardo nga magpabilin siya sa Team Rama kay nahimo siyang kapitan sa panahon ni Mayor Michael Rama. Usa sa gituuhan nga hinungdan sa pagtapon ni Tumulak sa BOPK mao ang pagtangtang sa iyang igsuon gikan sa sitom ug ang pagkatangtang niya sa paghupot sa disaster office sa syudad. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Hingpit na nga nakadesisyon ang mga opisyal sa Mandaue City Government sa pagbiya sa ilang partido aron mutapon na sa PDP laban agig pagsuporta sa Duterte administration. Si Jinky Rosit sa report. Karon lang hapon gianunsyo ni Mandaue City Mayor Luigi Quisumbing nga nakadesisyon na siya, si Vice Mayor Carlo Fortuna ug ang napulo ka mga city councilor sa pagtapon sa PDP laban ug biyaan ang ilang partido diin sila nahisakop kaniadto. Ugma sa gabii, formal na sila nga muhurar kang House Speaker Pantaleon Alvarez. Matud ni Quisumbing, miresign na siya sa Liberal Party pila ka semana na ang milabay. Ang iyang desisyon sa pagbalhin sa PDP laban aron ipakita ang hugot nila nga suporta sa Duterte administration. Matud niya, nagtagbo sila ni Duterte sa Davao City ug nalipay siya sa mga plano sa presidente alang sa nasod sulod sa 6 ka tuig. Tinguha niya ug sa mga kakaubanan sa city government nga mahatagan og katumanan ang mga plano sa Pangulo rason sa ilang pagbalhin. Lisod ba kayo if we close our doors only because of political affiliation? Para namo importante gid kayo for every Filipino, regardless of party affiliation, regardless of where they're from, to join hands and work together for a better country. Gipasabot sa mayor, suportado niya ang anti-drug ug anti-criminality campaign sa kasamtangang administrasyon. Gani, gikalipay niya nga base sa report sa kapulisan, walay drug lord nga naglihok sa ilang syudad. Buot niya nga mas hingusgan pa sa Mandaue PNP ang pagukod sa mga drug personalities. Importante gyud para namo sa Mandaue City is to be able to combat this menace. No? Daghan gyud kayo ang involved sa drugs. Now, Mandaue City has been fortunate up to this point na walay drug lord na based sa Mandaue City. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Team Rama Partido Panaghiusa magpasakop na sa partido ni Presidente Rodrigo Duterte. Mato ni Vice Mayor Edgar Labella, kini ang ilang paagi sa pagsuporta sa programa sa presidente nga lakip sa pakigbatok sa gidili nga drogas. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Sa 80 ka barangay kapitan sa Dakbayan sa Sugbo, majority niini sakop sa Team Rama. Kaganihang buntag sa Rama Compound, ang tanang kapitan ubos sa Team Rama naghugop sa pag-adto. Human sila gipatawag ni kanhi Mayor Michael Rama. Si Rama nagkanayon nga gisgutan sa meeting ang planong pagpanumpa nila sa PDP laban nga partido ni Presidente Rodrigo Duterte. And Edgar has been assigned to be the spokesperson, especially he is been fortunate to be elected and in handling internally when you talk about matters at City Hall. Si Rama usa sa gihinganlan ni Presidente Rodrigo Duterte nga usa sa drug protectors dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Apan alang sa mayor, wa siya mabalaka nga naapil iyang pangan, sanglit walay kamatuuran ug dili tinuod ang tanan. Gitugyan niya kang Vice Mayor Edgar Labella ang pagpanumpa sa PDP laban isip pinili nga Vice Mayor sa syudad. I have been very clear and then Edgar will handle that pronouncement. But at the hindsight, I never have changed and that's it. And then Edgar will elaborate. Giklaro ni Vice Mayor Edgar Labella ngang ilang pagpasakop sa PDP laban dili ang pagpangayo og suporta sa presidente kundili ang pagsuporta sa presidente. Rason gyud nga mo take out ta because that is the party of the president and we always support 101% of the president's agenda, program of government, particularly in the fight against corruption, in the fight against criminality, and in the fight against illegal drugs particularly. Gikatakda unta sila nga moadto sa kauluhan ugma apan na schedule ug una ang mga opisyal sa Dakbayan sa Mandaue ug lungsod sa Konsolasyon. Alang sa Aksyon Bisaya,
Ray Pasaporte, News 5. Kapitolyo dili na interesado nga mo question sa desisyon sa korte nga mihukom nga ang dakbayan sa Subo mao'y tag-iya sa Fuente Osmeña. Kini ang gipadayag ni Governor Junjun Davides sukwahi sa gisulti sa Provincial Attorney Orvi Ortega nga musangat sila og motion for reconsideration sa decision. Si RTC Branch 23 Judge Generosa Labra mihukom para sa dakbayan sa Sugbo sa civil case nga gipasaka sa Cebu Provincial Government alang sa pagbawi sa Fuente Osmeña. Sumala sa desisyon ni Judge Labra, napakyas ang probinsya sa Sugbo sa pagdepensa sa issue base sa mga balaod kabahin sa pagpanag-iya sa mga public parks. Ubos sa Spanish law nga mo'y gisunod panahon sa pagtukod sa Fuente Osmeña, ang Municipality of Cebu ug dili ang Province of Cebu ang adunay katungod og tag-iya niini. Ubos sa maong balaod, ang probinsya isip usa ka political entity walay katungod sa pagtukod o pag-maintain sa mga public square ug mga plaza. Gideklarar usab sa korte nga walay bisa ang titulo nga gihuptan sa Kapitolyo. Nasayran gikan sa Land Registration Authority nga ang probinsya walay decree of registration nga nakapagduda sa pag-issue sa titulo nga gihuptan niini. Dunay final framework ang Mandaue City Government alang sa mga biktima sa sunog sa Barangay Giso ug Mantuyong kinsa hantud ron naa paghihapon sa CICC. Gipahibaw kaganihan ni Mayor Luigi Cosimbing nga duna na sila timetable alang sa posibleng adlaw kung kanus-an na mamahimong makabalik sa nasunog nga site ang mga fire victims. Gipanday na lang karon sa city government ang saktong panahon ug preparasyon sa ilang pagbalik sa Barangay Gisu ug Mantuyong nga naigo sa sunog niadtong buwan sa Marso. Our highest priorities since we sat down in July 1 kay ako baya kada bisita nako sa CICC, kada suroy nako sa komunidad sa Gisor sa Sunugan, it is truly one of the problems in the city of Mandaue that we have mobilized. Ning bag-o lang mitala og usa ka kaso sa Zika virus ang nasod sa Hong Kong. Butang nga padayon ang gihimong preventive measure sa Bureau of Quarantine. Mga palibot sa airport og pantalan gipaubos sa regular nga disinfection. Si Jane Curisit sa report. Way hunong karon ang disinsection nga gihimo sa mga sakop sa Bureau of Quarantine, 400 perimeter radius palibot sa Mactan Cebu International Airport ug lakip na sa mga pantalan. Kini aron pagsumpo sa pagkatap sa lamok nga maorasab ang carrier sa sakit nga dengue ug chikungunya. Usasab kini kapaagi sa pagpakgang nila sa sakit nga yellow fever o Zika virus. Diin dunay usa ang nakakuha niini nga tua sa Hong Kong. Giklaro sa hepe sa Bureau of Quarantine, hatagan nila og certificate of disinsection ang mga abyon nga mobiya sa Sugbo. Lakip na ang tanang Korean flights, pagsiguro nga na-inspeksyon kini og miagi sa spraying process. Kami sa nag-educate sa mga residents diha, kay simbak ko na uroy na ay mosquito nga nag-stow away ba nakasakay sa aeroplano. No? Pero anyway, na may disinfection sa aboard the aircraft. Sprayhan ng aircraft o kanang kuan, permethrin. O kanang chemical nga kuan. Panggawas sa pasahero, spray na lang ato. Giangko ni Bermejo, lisod mailhan ang tao nga dunay Zika virus kay mild ra ang hilanat nga masinati sa pasyente. Apan di kini angayang kakumpiyansahan labi na sa mga mabdos. Sigon sa BQ, bisan og daghang Subuanon ang magbisitahan sa Hong Kong, di kini angayang kabalakan kay kanunay silang nagmonitor sa maong sakit. A thermal screening, thermal scan sa fever. Although not so sure nga makuha ka sa Zika kay tungod nga mild kay ang fever usay dili wala gani, no? So ang atong alang karon is asa siya gikan maragi na siya. Awhag sa Bureau of Quarantine sa publiko, kanunay manglimpyo sa palibot aron di magtapok ang mga lamok. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Nanumpa ang bagong napili sa League of Municipalities of the Philippines Cebu Province Chapter.
Walay miatbang ni Mayor Democrito Diamante sa lungsod sa Tuburan ug mao gihapon ang napili nga presidente. Si Diamante nga sakop sa Liberal Party ni Governor Junjun Davide way plano nga sa pagbiya sa partido. Matud niya ang kampanya sa provincial government ug ni President Rodrigo Duterte batok sa gidili nga drogas iyang gisuportahan. Paper, no? Ang akong show of support no kay President Duterte sa iyang administrasyon. Gani gipapirma nato ang tanan sa President sa Visayas. That's a show of support no sa iyang administration. At the same time sa iyang gipili nga Presidential Assistant for Visayas nga mo si Michael Dino. Ug sa atong light news karong hapon, usa ka adventurous nga couple ang nakadesider sa paghimo og unexpected og linahi nga photoshoot. Kini mao ang pagpahigayon og prenup pictorials nga ang background nila mao ang nagbaga nga lava gikan sa Kilauea volcano sa usa sa mga isla sa Hawaii. Ani ang report. Sa dihang nagsugod na sa pagdagayday ang lava gikan sa Kilauea patighug sa kadagatan sa dakong isla sa southern coastline sa Hawaii, ang photographer ni ini nga si Jenna Lee nakadesider nga kinahanglan siyang muhimo og wedding shoot nga mopakita sa kaanindot sa Mount Volcano. Gani nagpost sili sa social media nga nangita siya og couple nga adventurous nga maoy muhatag og katumanan siyang pangandoy. Ug tuod man iyang nahimamat ang newlyweds nga silang Lauren ug Alex kansang desidido sab nga mag-hike og kapin 3 ka milya aron mapaduol lang sa lava ug mo-post sa kiliran sa 2,000-degree molten lava alang sa maong photoshoot. Ang maong grupo nagsugod silang trek alas 3:30 sa kadlawon ni adtong Agosto 11 nin tuiga. Ilang gituyo nga sayo silang mag-photoshoot kay sa kadlawon matud pa mugawas ang perfect shot sa mga lava sa Mount Volcano. Samtang ang volcanologist na si Ken Robin, ang chair sa University of Hawaii's Geology Department, may paambit nga wa nila gikonsiderar nga illegal ang hiking paingon sa lava sa Mount Volcano. Apan ilang gipahimangnuan ang kadaghanan sa kadelikado ni ini dungan sa pag-awhag nga mohimo og research sa mga taong plano nga mo-explore sa Kilauea Volcano. Alang sa walay karapusang mga chika, upanik ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laukat Sera nga word of the gay nagkarayon. Ang mga taong adunay uyab excited sa ilang monthsary. Ang mga taong minyo excited sa ilang anniversary. Pero ang mga single nga sama nako, nagpaabot rami sa among birthday. Agay! Have a good weekend everyone. Ug mo kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanus kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!